Piliin mo ang Pilipinas. Unsa piliun? Ha? Unsa piliun na mo ang Pilipinas? Unsa pagpilian ng gamay kay mo mudag sweldos mga trabahante? Unsa pagpilis Pilipinas nga tibok adlaw ka magtrabaho, buntag udto hapon magtrabaho ka, swelduhan ra kag 450. Asa mi dapitang mo lugar ana? Piliin mo ang Pilipinas daw. Unsa pagpilis Pilipinas nga daghan kayo mo abroad na. Tungod sa Pilipinas perting gamay ang sweldo. Ang college graduate, mga apply college graduate og trabaho. Unya mangita ba mo with experience mga animala mo? Mangita mo mag-wide experience ka. Kabalo gani mo graduate gani college. Bago pa kayo na nag-graduate gani college gani. Mangita mo trabaho. Mangita mo with experience. Mga hangal. Piliin mo ang Pilipinas. Usa pagpilis Pilipinas lagi. Saan pag-proud sa Pilipinas. Kapirti kayo mong kakurakot diha. Ultimo magkuhag ID. Kay way valid ID. Naa pagitaan kag valid ID. Usa. Unsa man na wagan ni ID. Mao gani magkuhag ID. Kay way valid ID. Nya pagitaan mo usa ka valid ID. Buang mo. Ha? Tarong-tarong ka ng inyong decisions kinabuhi diha. Piliin mo ang Pilipinas, unsa pagpili ana, sudan sa kantin, 35 imo hang bayad. Unyang gihatag di mong sudan balik 15 ra. Kay gamay ra kayo daghang sabaw. Tarong-tarong ako ninyo diha. Tarong-tarong ka na pilian ang Pilipinas. Unsa pagpilian na, mao ni daghang mga tawo matug abroad. Kada kog sweldo sa abroad. Bahalag ka pag trabaho sa abroad basta dakog sweldo. Pilipinas patay patayon pa kag sugod nila, gamay ra kag sweldo. Siganan mo pili Pilipinas in taon ultimo mag short ra kag bubo bantayan sa imong silingan hasta nang imong kigol nga itong bantayan nila.